Ato oras alas 2:49 na sa hapon mga igala. Benji talisik lang sa Help TV Cebu, no? Adlaw karon nga Biyernes, pizza 21 sa buwan sa Mayo, 2021. Makita kading institusyon ko rin sa may Tambayan, no? Tambayan Food Park sa Barangay Bulacau, Dagbay Sugbo. Kining ko sa katrak nasangit ang wire nini o ang ganing kuan ang ganing usa sa mga nasa ibabaw sa truck mga igala nga maresulta sa pagkatumba ni mong kahoy. So man situation ko rin mga bay mga igala, nagka-cause og traffic diri sa may and Bacalso sa Barangay Bulacau ning atong Dagbay Sugbo nulota. Kani pagkakuha ni mao nga kuha kahoy pagkasige sa truck may tanaw may pagkapasok. Oh, ni sige ni mao nga truck mga igala mura bagday kabayo ang kani mao kuan. Sumani nalukat kita ni no gani mong kahoy. Boss, kahoy na sa boss, asa kahoy ni ang kining kahoy basta asa kahoy ha Ikaw ano siya kauna ka ni? Sagantan mo tanong bukid, bakit taga siya? Ito lagas siya? Dili. Julina Lina. Gimina? Julina Lina rin. so kahoy nga Julina din aw sa nasangit siya. Oh, sangit na ikuan. Kaning ko ba? Imo nakita kay na sa ni truck o ganing kahoy. O sa man sangit ang wire? Sangit sa ko anang ban. Ang ban niya. Oh. Unya. Unya. O sa man kanang kuan ni kanang ang iyang sangan niya. Habit ni ubos sa kahoy ni. Why na igo kay na? May lang why na igo. So pa Sirit ba? Dapat bigyan kay naman ang power. ha? Sirit sa usahay, hindi dia sirit, baka magpadaplin. Ang atok ba? So basig Sa gani nalaksi ang sangan gamay sa sirit. May pagkakuan. Pangalan mo tay? Pangalan mo? Tanyo, Antonio kwanta. Aguanta. May salamat kayo si Antonio Aguanta. No, usa sa mga nakita ning pagkasangit. Ya, mayo ni ang kaning wire niya. Mga igala, mga bay. Ayan tungura. So ang kani ang AALH Logistic no nga truck mo'y nasangit ini mo ang kahoy nga resulta sa pagka putol, no, pagkaugat nga may resulta sa pagka-traffic yung mga tungura dire sa Mayo National Highway sa Bacalso sa Barangay Bulacau ning ato Dakbayan sa Sugbo mga igala. Kung mugikan ka dito sa Cebu City paingon dito sa Bulacau medyo kuan kayo traffic. So ang inid ni kinahanglan gini og gagwa, no, mga personnel sa quick response team sa QRT, no, nga may muputol ni maong sanga o nya sinsuhon ni siya o kanang sinsug yun para maputol o pagkalingkawa sa ni maong kwan kini maong truck wow tanay kanang kwan no wire nga naputol mga igala mga bay mura ada tengah kwan. So money no situation karon diri at balik ko na nga way angul sa kani mao nga pagkabangga o pagka
Asagit ini mo on track sa kahoy sa Jibelina mga igala. Magyali nga white tao din ang nagtindog. No? Benji Talisik lang sa Help TV Cebu, may hapon mga igala.